Lukas Kapitulo 1. Sanglit daghan ang mga nanagpaningkamot sa paghatag og kasaysayan mahitungod ni adtong mga butang nga nangatuman sa taliwala namo. Ingon nga kini ilang gitugyan kanamo nga gikan sa sinugdan mga saksi nga nakakita og mga ministro sa pulong. Gisabot ko usab nga maayo. Ingon nga nakabaton ako og hingpit nga kasayuran sa tanang mga butang gikan sa sinugdan. Ang pagsulat kanimo sa maayong pagkasunod-sunod halangdon o yamot nga Teofilo. Aron ikaw mahibalo sa pagkatinuod sa mga pulong nga gitudlo kanimo. Sa mga adlaw ni Herodes, hari sa Judea, may usa ka saserdote nga ginganlan Zacarias. Sa laray ni Abia, og siya may asawa gikan sa mga anak nga babayi ni Aaron. Og ang iya ngalan si Elizabeth. Og silang duha, lonlon mga matarong sa atubangan sa Dios, nga nagalakaw sa tanang mga sugo og mga tulumanon sa Ginoo, sa walay ikasaway. Og sila walay anak, kay si Elizabeth apuli, og silang duha mga tigulang na. Apan nahitabo nga samtang nagatuman siya sa iyang pagkasaserdote sa atubangan sa Dios, ingon sa gipasunod sa iyang laray. Sumala sa batasan sa katungdanan sa pagkasaserdote. Naigo kaniya ang palad sa pagsulod sa templo sa Ginoo aron sa pagsunog sa insenso. Og ang tibuok panon sa katawhan nagampo sa gawas sa takna sa paghalad sa insenso. Og may nagpakita kaniya usa ka manulunda sa Ginoo nga nagatindog sa tuo sa halaran sa insenso. Og si Zacarias nalisang sa pagkakita kaniya, og siya giabot og kahadlok. Apan ang manulunda nagaingon kaniya, ayaw kahadlok Zacarias, kay ang imong pag-ampo gipatalinghugan og ang imong asawa nga si Elizabeth. Magaanak og usa ka batang lalaki, og pagatawgon mo ang iyang ngalan, Juan, og ikaw makabaton sa kalipay og pagmaya. Og daghan ang mga lipay sa iyang pagkatawo, kay siya mamahimong dako sa atubangan sa Ginoo, og dili magainom og vino, bisan mga ilimnon nga maisog, og mapuno siya sa Espiritu Santo, bisan sa gikan pa sa tiyan sa iyang inahan. Og daghan sa mga anak sa Israel, nga iyang pabalikon ngadto sa ilang Ginoong Dios, og siya magauna kaniya sa Espiritu, og sa gahom ni Elias sa pagpabalik sa mga kasing-kasing sa mga amahan ngadto sa mga anak, og sa mga masukihon sa paglakaw sa kaligdong sa mga matarong, aron sa pagtagana alang sa Ginoo usa ka katawhan nga inandam. Og nag-ingon si Zacarias sa manulunda, unsaon ko pagkahibalo ni ini, kay ako tigulang na, og ang akong asawa hilabihan na katigulang. Og ang manulunda sa mingtubag, miingon kaniya, ako mao si Gabriel, nga nagatindog sa atubangan sa Dios. Og ako gisugo sa pagsulti kanimo, og pagdala kanimo ni ining mga maayong balita. Og ania karon, maamang ikaw, og dili ka makasulti hangtod sa adlaw nga mahitabo kining mga butanga. Kay ikaw wala motuo sa akong mga pulong, nga matuman unya sa ilang panahon. Og ang mga tao naghulat kang Zacarias, og nanghibulong sila nga nadugay siya sa templo. Og sa paggula niya, wala siya makasulti kanila. Og gisabot nila nga nakakita siya og pananaawon sa templo. Og nagpadayon siya paghimog sinyas kanila. Og napabilin nga amang. Og nahitabo nga sa pagkatapos sa mga adlaw sa iyang pag-alagad, mipauli siya sa iyang balay. Og sa human ni ining mga adlawa, si Elizabeth nga iyang asawa nanamkon. Og nagtago siya sulod sa 5 ka bulan nga nagaingon. Ingon ni ini ang gibuhat sa Ginoo kanako sa mga adlaw nga nagtagad siya sa pagkuha sa akong kaulawan sa taliwala sa mga tawo. Karon sa 6 ka bulan, gisugo sa Dios ang manulunda nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlan Nazaret. Sa usa ka ulay nga kasulunon sa usa ka lalaki nga ginganlan
si Jose, sa banay ni David. Og ang ngalan sa ulay mao si Maria. Og mingsulod ang manulunda ngadto kaniya, og miingon, maghimaya ikaw nga nahatagan sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa taliwala sa kababayen-an. Apan sa pagkakita niya, hilabihan niyang kalibog tungod sa gipamulong sa manulunda, og misantop sa iyang huna-huna kung unsa kining pagpangumusta kaniya. Og nag-ingon kaniya ang manulunda, dili ka mahadlok Maria, kay ikaw nahiagom sa grasya sa Dios. Og ania karon, ikaw magapanamkon og magaanak usa ka batang lalaki og pagatawgon ang iya ngalan Jesus. Siya mamahimong dako og paganganlan nga anak sa hataas o yamot. Og ang Ginoong Dios magahatag kaniya sa lingkuranan nga hariano ni David nga iyang amahan. Og siya magahari sa balay ni Jacob sa gihapon. Og ang iyang gingharian walay katapusan. Apan si Maria nag-ingon sa manulunda, unsaon pagkahimo niini nga wala man ako makaila og lalaki. Og mingtubag ang manulunda, og miingon kaniya, ang Espiritu Santo moanhi kanimo, og ang gahom sa hataas o yamot magalandong kanimo. Tungod usab niini, ang balaan nga matawo, paganganlan anak sa Dios. Og ania karon, si Elizabeth nga imong igagaw, nanamkon usab og usa ka anak nga lalaki sa iyang pagkatigulang. Og kini mauna ang ikaunom ka bulan kaniya nga ginganlan siya og Apole. Kay walay pulong gikan sa Dios nga mawad-an sa gahom. Og nag-ingon si Maria, ania karon, ang ulipon sa Ginoo pagabuhaton kanako sumala sa imong pulong. Og mingpahawa kaniya ang manulunda. Og niining mga adlawa mitindog si Maria. Og miadto pagdali sa kabukiran sa usa ka lungsod sa Huda. Og misulod sa balay ni Zacarias og nangumusta kang Elizabeth. Og nahitabo nga sa pagkadungog ni Elizabeth sa pagpangumusta ni Maria, ang bata miulpot sa iyang tiyan. Og si Elizabeth napuno sa Espiritu Santo, og misinggit siya sa dakong tingog, og miingon, bulahan ikaw sa taliwala sa kababayen-an, og bulahan ang bunga sa imong tiyan, og unsa kini kanako, nga ang inahan sa akong Ginoo, muanhi kanako. Kay ania karon, sa pagkadungog ko sa tingog sa imong pagpangumusta, ang bata miulpot sa akong tiyan tungod sa kalipay. Og bulahan ang mingtuo, kay adunay pagkatuman sa mga butang nga gisulti kaniya gikan sa Ginoo. Og si Maria miingon, nagapadako ang akong kalag sa Ginoo, og ang akong espiritu nalipay sa Dios nga akong manluluwas. Tungod kay gitamod niya ang ubos nga kahimtang sa iyang ulipon. Kay tan-awa, gikan karon, ang tanang mga kaliwatan magangalan kanako nga bulahan. Kay siya nga makagagahom, nagbuhat kanako mga dagkong butang, og balaan ang iyang ngalan. Og ang iyang kaluoy anaa sa mga kaliwatan ngadto sa mga kaliwatan sa mga nagakahadlok kaniya. Siya nagapakita og kusog sa iyang bukton. Siya nagapapatlaag sa mga palabi-labihon tungod sa huna-huna sa ilang kasing-kasing. Siya nagapakanaog gikan sa mga lingkuranang harianon sa mga prinsipe, og nagatuboy sa mga ubos og kahimtang. Ang gigutom gibusog niya sa mga maayong butang, og gipapahawa niya nga walay sulod ang mga bahandianon. Mitabang siya kang Israel nga iyang ulipon, aron siya mahanumdum sa kaluoy. Ingon sa gisulti niya sa atong mga ginikanan, ngadto kang Abraham og sa iyang mga kaliwatan sa gihapon. Og si Maria mipuyo uban kang Elizabeth sa may 3 ka bulan. Og unya mipauli ngadto sa iyang balay. Karon miabot ang panahon nga ig-aanak ni Elizabeth, og siya may anak usa ka batang lalaki, og ang iyang mga silingan og kabanayan nakadungog nga ang Ginoo
nagpadako sa iyang kaluoy ngadto kaniya, og sila nangalipay uban kaniya. Og nahitabo nga sa ikawalo ka adlaw nangadto sila sa pagsirkunsidar sa bata. Og nganlan unta nila siya og Zacarias sama sa ngalan sa iyang amahan. Apan ang iyang inahan mitubag og miingon, dili, kundili paganganlan siya og Juan. Og sila na nag-ingon kaniya, walay bisan kinsa sa imong kabanayan nga ginanganlan ni anang ngalana. Og nagsimya sila sa iyang amahan kung unsa ang buot niyang ingalan kaniya. Og nangayo siya og usa ka sulatan og misulat nga nagaingon, ang iyang ngalan si Juan. Og ang tanan ng hibulong. Og diha-diha nabungat ang iyang baba. Og ang iyang dila nakalitok. Og misulti nga nagdaig sa Dios. Og nangahadlok ang tanang mga silingan nila. Og kining tanang mga butanga ginasultihan sa tibuok kabukiran sa Judea. Og ang tanang nagpakadungog kanila nagatipig niini sa ilang mga kasing-kasing nga nagaingon, unsa ba kaha kining bataa? Kay ang kamot sa Ginoo nagauban kaniya. Og si Zacarias nga iyang amahan napuno sa Espiritu Santo og nagtagna nga nagaingon, dalaygon ang Ginoo, ang Dios sa Israel. Kay siya miduaw og nagbuhat og pagtubos sa iyang lungsod. Og nagpabangon alang kanato og usa ka sungay sa kaluwasan sa kabanayan ni David nga iyang ulipon. Ingon sa iyang gisulti pinaagi sa baba sa iyang mga balaan nga manalagna gikan pa sa mga unang panahon. Kaluwasan gikan sa atong mga kaaway o gikan sa kamot sa tanan ni adtong mga nanagdumot kanato sa pagpakita og kaluoy ngadto sa atong mga ginikanan og sa paghinomdom sa iyang balaang tugon. Ang panumpa nga iyang gihatag kang Abraham nga atong amahan sa pagtugot kanato nga sa naluwas kita gikan sa kamot sa atong mga kaaway. Manag-alagad kaniya sa walay kahadlok, sa pagkaputli og sa pagkamatarong sa atubangan niya sa tanang mga adlaw sa atong kinabuhi. Og ikaw, bata, paganganlan ka nga manalagna sa hataas o yamot, kay magauna ka sa atubangan sa naong sa Ginoo, sa pag-andam sa iyang mga dalan, sa paghatag kahibalo sa kaluwasan, sa iyang katawhan, sa pagpasaylo sa ilang mga sala. Tungod sa malumong kaluoy sa atong Dios, nga tungod ni ana, muduaw kanato ang adlong masanag, gikan sa kahitasan, sa pag-iwag sa mga nanaglingkod sa kangitngitan, og sa landong sa kamatayon, sa pagmando sa atong mga tiil sa dalan sa pakigdait, og mitubo ang bata, og nabaskog sa espiritu, og didto sa kamingawan hangtod sa adlaw sa iyang pagpakita sa Israel.